Mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Kura. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Kura. Problema bahin ni sa sakit sa kumbana nga ambot ug unsa ning sakita kay siga naman kay iyang mata nya masuko makulaps dayon. Kuyawan ko ba tingalig kanang atakihon siya sa sakit sa kasing-kasing, pero aro inyo gyung masayra ng istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko'y walang masayang na sandali habang kita'y kasama. Kung tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya, ibigin mo pa kaya ako kahit ako'y malayo na. Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal. Kaya laki masapaw gini siya ay hadlang sa ating pag-ibig. Nakatultulgis kanta na ko da. Hey, ikaw saan Di na ko! Kapoy ni mo, sunod-sunod, magkakapasingit, magkakano mo ilog, magkakasaguang kuan. This is my time to shine. Naunsa magkatao na shine, bida sa Pwede ay. Ano rin, sunod-sunod yung ka na ko, waman? Maugan Kanta sunod. gali ko. Maugan ni, kumukanta gani ko, ayaw pagkanta. Kaya mo kumukanta, ikanta ni mo. Ano, unsa yung problema na, day, ha? Unsa yung bawal na, da? Yabag ko makanta, ha? Aligisig akong tingog, ha? Way labot ang imong kanta. O nga rin, unsa yung problema? Ang problema imong mata. Ayaw palabi pangugat kung mukanta ka, kay musigag may imong mata. Musudlot, kuyawan kog matagak. Kuyawan, tanimog maunsa ka. Ano tao mahadlok man taon ka, ha? Wa ka kibaw na mauni itawag og tantalizing eyes. Unsa ngan? Tantalizing eyes. Unsa na? Tantalizing eyes. Unsa lagi na? Ambot unsa na siya. Paraw. Agoy. Da. Mao na mayo nimo. Anad lagi kagapa ka ng lubot sa kaldero na. Unsa man tao di ka maluoy nako. Nimo? Oo. Nimo? Sa kaldero. Paraw ka. Sige. Ayaw, wow. Lihay ko rin. Sakit na ba kayo na? Lihay ko daan. Da. Kura, kanang mata sa imong bana ba? Usa man na siya. Daan na siya siyang pagkabata. Dili tay sa iya ng pagkatiguang. Pagtarong gani. Iya bagay kasulti na. Magtarong bitaw ko tay. Usa may nagkatarong kuno niya na. Kaniadto ko no sa gamay pa na siya, wag na siya maingon ana. Wala maingon ana yang mata. Gani may pagainsiko na siya tay. Ano niya karon? Mura nagmalulot daw budlat o yamot. Hanggaw jud kang ikaistorya ko raw. Wala lagi ko magbinuang tay. Kanang iyang mata karon kuno na kanidako na siya pero sa uya pamiwa pa na. Karon ka pa na makamatikon niya na. Katong nag-away may primero tay, dito ko nakabantayan ng iyang mata kay katong pag-away namo. Pero di maginyang sukua, siga iyang mata. Murag katagakon lagi kuyawan ko. Unya makuyapan lagdalit. Unya pagkataod-taod no, naulian rasad. Unya mao to cute na kasyag mata. Cute ko taon. O sa may nagka-cute ko niya na. Cute na tay uy. Dili ko ra. So, ipa-check up na ha. Kaya ko kuyawan niya na. Basig may sakit ng tawhana. Barsin sa sunod ninyong away, unya makuya pa na, dili na na maulian. Lo, mo ba tay? Ipa-check up ka na para masiguro, ha? Oo tay, akong ingnon si Sidro tay. So, day? Ipa-check up ta ng imong mata kay basig doon na hinungdan kung anong musiga nagmaayo. Nya, makuyapan lang sa kagalit. Ato nang sutaon kung naunsa na. Ay, lumaday, kung yung ginagawi eh.
Hanggaw ka mga si Drew, ipa-check up nato para masiguro nato kung unsa gyud hinungdan nga musigang managkalit unya makuyapan ka. Na, kay kwarta ipasikap. Una, manguha ko tatay, basta mapasik up ka. Mao ni iyang klinik kani. Mo ni? O mao ni, sure ko. Tanan, no, data. Dali nga. Ay, murag lain kay gipati. Ay, sige lain das gibati. Oy, mas kulbaan ang makakita sa imong mata. Kasi nung nulot. Dali na, ano sigaw-yaw diha, manuda ta. Dali na. Good morning. Yes, good morning, ma'am. Nas, Dok? O, naaman, ma'am. Dali suod mo. Isa may magpa-check up. Ako, Dok. Oh, daan pa ko. O, dali nga rin, suod mga rin. Kaya ako nang tawag ang doktor. Pero, ato sa ilisangan sa pasyente, ma'am, ha? Isa nga ni mo, sir. Sidro, nakugan. Tawagal ko Sidro. Okay, sir. Edad palihog. 38, Dok. Okay, 38. Ma'am, excuse me. Yes, ma'am. Wa ka mahadlok sa iyang mata, ma'am, nga perting sigaha? Wa man, ma'am. Naanda naman ko, ana. Sige, mao ba? Excuse na ninyo, ma'am, ha? Ako sang ariyon ang doktor. Akong pahibaon nga doon ay pasyente, ha? Sige, salamat. Si Drew, itulbaan man ko. Ako ba ano ka? Basi kung sa imong sakit ba, dili ba ka kansiro simbak ko? Stage 11, matod pa Pedro. Kapidro man to. May noon sa. Recorded by X Thunder Gaming. Kulba diha noon sa imo bitong dadere. Ay, kuyawan ako ani. Ang ako kung nabalakan ba, kay makuyapan na ba kagkalit? Siga kay imong mata. Sos mo ra mag. Karon baka kitag botelya nga murag bumbilya. Siga kayo. Unsa? Ay, kano kanahan sa juki kastanan. Dok? Ah, Muni sila ang bagong pasyente, kanang laki, Dok? Gana sila? Okay. Pabuta lang ka diyo ta, kay tuwason ako ning gitype na ko sa computer. Okay, Dok. Ginoo ko mo to'y doktor. Si Drew, kung mautong doktora, manggawas ta. ngano mo de? Manggawas ta, dali na. Ngano man? Ma'am? Ma'am, pawato na kuno sa doktor kay diot lang kuno kaayo kay dapat sa gitiwas pag-type sa computer. Mo balik lang mi ha. Si Drew, tano. Dai. Dali na ba? Salamat, awin. Noon sa taon, gibawa sa doktor. Kawasan noon ta. Nahadlok man ko pagkakita na ko sa doktor. Ngano adto ka sa doktor? Tungod kay masiga pa siyang mata kay Limo. Maudi Mamatay ay. na. Maudi ay. Sige, Maudi. Maudi murag wa gid mahadlok ang iyang sekretary nga nitan-aw nimo kay naana na siya sa mata sa doktor nga masiga pa kay sa imo. Ay, kinutanay. Balik na. Ay, usingan ko ra. Mo ni nahitabo tay. Wa mi makapadayon og pa-check up. Katong ni adto mig doktor, baka tong adto na mo nga doktor kay masiga pa ang mata kay Isidro, masiga pa iyang mata. Unya na hadlok mo. Wa mamuta na kung unsay gitambal sa doktor sa iyang mata. Musalig pa kami adto. Wa man gani kay siya katambal sa iyang mata nga siga pa iyang mata kay sa Kansidro. Samo tadi siya nga dili siya makaayo sa Kansidro. Tingali mo ingon na lang tong doktor. Sige na lang na sir, manad na ka madugay. Ay, awards na. Una, wala lang mo mangitaglaing doktor sa mata. Wa na lang day, uy, kay okay naman kuno ang paminaw ni Sidro sa iyang mata. Ang kana na lang yung kanang makuyapan dayon siya ba kung masuko siya. Mao ba? Utay, ako lang sa ning obserbahan si Sidro tay, uy, kung unsa gyud mahitabuan ni niya. Pastilan sa anang sakita, eh. Katalagsaon pod. Mao cute, may untag piskat lang na. Mao ba? Diha gyud ko nakakita primero tay gawas ato nag-away mi ba. Katong yung nagpaburot na siya salbabida. Iya raman ng kuan, gitayhob sa iyang baba. Sus, sabi na akong musudlot na gano'n iyang mata tay, kaya puti na mag-yung sigaha. Mura na mag-yung mataangat ang iyang mata. Salbabida katong interior sa ligid sa truck. Utay! Mo ba? Wala gitay. Ay, wa man may kadag bumbas bisikleta. Iyang gipaburot sa iyang baba para usag kaayo. Murag grabe gito. Lisos na abilidad sa mong banak ko raw, eh. Kulbaan man sabta. Sige lang tay, ako lang sa siyang obserbahan. Ug di gani, pasang glason ko lang ni Permi. Ano, makaayo din ang sanglas. Ay, para ba di makita yung budlat ka mata? Wagin matambali ang akong bana. Unya, kanang iyang pagkakuyapon kung masuko,
Mao sa di usas akong gikakuyawan kanang masuko gid siya maayo ba kay makuyapan lagi siya. Abi na ko giatake uy, pero maulian naman sa dayon siya. Unya to, Day, ato na ko. ikaon na ka. Yes, man na, day. Nagbaong dili kong samuit. Sa unsa Samuit. Baon nimo, gikaon nimo. Hala no, unsa di ka ora sa mauli? Overtime ako, day. Mulera ko sa'yo. Di lang ko overtime ka. Pagtarong overtime, dili mo Di lang, overtime. gaya. Magawad man ka na ko, di ba? Pag-amping nga. Sige. Ato na ko. Oy, kadiyot imong shit. Ay, di kalimti. Oy, padi matagag lang imong mata. Nabalaka ko kay dugay na uli si Sidro. Ang ako ug maunsa ba. Pero ako lang giamaman akong kaugalingon nga basig nag-overtime gid siya. Unya to. Dong Sidro, ikaw na nang naabot dong? Oy, Sidro, ikaw na. Ay, ako ni, oy, kura. Aw tay, ikaw di ay na di ay. Oh, ako ni. Ay, asam ni tawhana. Uy, wa pa magyud mauli. Uy, kay may duty di ito. Oh, ngano di ay tay? Nakitaan man to na ako nga nagkuyog sila sa tunyo. Ha? Wa ko no sa duty. Kaya ka-istorya ma Miss Isboy. Yan naman sa itbo, mahato ko no sila sa ila. Pag-sure na tay, oy. Oh, ato sa Isboy ka, ato sa ila, pangutan na. Ay, animal magid ni Sidro. Eh, bantay lagi din akong tawhanan. Ni karon lang gid din ako. Asa naman ka? Moadto ko sa ilang isboy, mangutan ako. Nagbinuang ako ning tawhana. Bantay lagi din ako masakpan ko ni. Lugitong ko magyumataan ni. Lumya ko ra eh. Magkalugit ka kas mata ato. Dili man gani kapit mo tanaw kay mahadlo ka. Dili na karon tay. Recorded by X Thunder Gaming. Maudi ay, may sabot na sila sa tunyo nga mangadto sila sa bar. Ha, namakak ka na kung hanggawa ka. Karon ka gid ako. Nahibaw ko asa na pita ilang giingon. At tuon ko na. Tay, ato na ko tay. Ayo! Oh, Mari! si Paritiroy man ron. Mari, kura! Ah, kaniyot pre! Ngano man nga mura manighangos? Unsa kay problema? Oh, pre, unsay ato pre? Mari, si Parisidro ba? Oh, hain mong panuhak. Ako man tagapason, ambot og asa kang kanahan. Nasa ospital, Mari. Ha? Nga nga naman. Nadunggaban. Unsay ngan? Misukol lang ko siya. Asa mang ospital pre? Sa pagkahibaw gyud nako no nga nadunggaban ang akong bana murag ako nahinoy kakuyapon mo nga ako dayong gidali og adto sa ospital nga giingon ni Paritiroy. Unya Dong si Drodong. Ay, Unsa man ni pagkahitabo? Ah, kapasa ko sa mong paa eh. yapag naman ka diha ay. Unsa man na ini? Nag-inang yung Miss Parintiroy. Unya, Katong lalaki nga sigang mata. Isuking doon ako. unya, Gibangutan ako niya. Isog ba ko na ko? unya. Ingon ko dili, boss, di ko isog. Ingon dahil siya. Yang anong siga-siga magkasi imong mata. Ah, Kung sa pagsika, ha? Di akong giingnan. Boss, masiga pa na imong mata sa kuahos. Ha? Kanya ko siyang mayo, isukmag ko. Ang mauto nga pag sukmag niya, isigag mayo akong mata. Giingnan nyo ko nga, sukol ka? Ha? Sukol ka? Mautong gitunggap ko dahil. Ginoo ko niya ba si Kusman ka ato? About lang kay suko kayo siya. Nasiga kayo kong mata. Aw, kuno, ako kuno siyang isigahan sa akong mata. Ginoo ko niya sa man taon na ni Rondong. Uy, kaluoy ni mo. Loko day. Mabasig tiwasan ko ato. O di ba, basig magkita mi niya birahan ko atong galit. Murag nagdumbo trabaho ako. Unsa? Mao ni akong problema ron. Kay basig dumtan at tung tao ba? Gidunggab niya akong bana niya, tiwasan niya. Unsaon man ni nako? Nahadlo ko nga makakita gani sa permig away tungod ani iyang sigang mata. Unsaon ni nako? Uy, unsay kong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ora. So, thank you. Ate Pres! Okay, ang sino na ito karugad lawa ko ya? Sinday kura, Ate Pres. Kisangan? Kura. Pura. Kung ang Ang sigura. to, kung nga si Kura. Ang problema niya, Ate Pres, kanila gitaw ni iyang bana, kada bang sigakig bata. Nya nya. kanto sila sa doktor, wa matabali, kay ang doktor masigapas bata sa iyang bana. Ah, day. Mao to nga iyang bana, naginom-inom taon, gibirahan kay
kita magtao nga siga kayong mata, giingnan nga sa mga siga-siga ka sa mata, suko ka nako. Sa siga pa man imong mata sir, naglagot gidunggam. Nya yung kuyawan nga magkita sila ko sa basig birahan sa balik taon kay nagtuo siya nga sigisigahan siya sa bata ni Sidro. Mao na yung problematic. Katong iyang siga sa mata, daan na na. Murag buwa pa Daan na kuno talaga. kalit ra kuno ate pres. Ha? Nikalit. Ani kalit lang. Ato Ah, pa yun na din tinatawag ang ulit nga hinihigan. wa sa kita sa una sa nanguya pa karon na naminyo. Narabay, musiga ang mata tungod kay naa kay Gwitter. Bitter. Oh. Bitter. Tinuod na. Di ba yan mo kalikayan mo tumar ang bit. Matumar? Sab tumar ba na? Mutunga? Mutunga? Mutumaw. Oh, matumaw. Matumaw Gwitter ng nimo. bitter pag idadara na ro ate pres no. Dai mga batan-on nga Naa, bitter. naa, naa. Ayun Oo, na. naa. Pero kargado pareha ni katong milingi kayo nga kartisyan ate pres Jitli. Gwitter iya? Bitter man to. No ba? Thyroid ug bitter man na, di ba? Oh. Di na matyan, waiter? Wow, ibuhi pa siya pero siga yung mata to. Oo, lain. Sige. Pero ang symptom na kargalo ang inana nga pagaw, Pagaw, pagaw ka. di ba? Pagaw Ako, Ate Pres, pagaw imong tingog ba? Pagawon mo Ako ko. usay mapagaw ra ba ko ate pres? Adi di man. Ako Na ate pres kay pagawon mo Sa to, ano ni ko. trabaho. na madyo ko nga mapagaw. Aga na bang pagaw ba pagawon ba? Sa una ate pres di ko pagaw. Kada mag-shoota sa kung saan ko sakit di ko pagaw. Naitaw dali mapagaw. Oh, pero karon na tipres nga medyo tiguang nako. Gamay na natong show kada mag-shoota, kanta na giguman. Ini guman ikabuntag na. Pagaw na ka. Pagaw ko gamay. Hmm? Pagaw ba brag laghaw. Lagaw, oo, kanina. Ako di dali man ko mapagaw. Wa ba ka koy waiter no? Okay. Umga kay prostate. Dagana sila yung sakit mo, boy. Yawa, good na siya. Bitter, yawa, di ay. Dali O ko- ba na ikaw, pirahay des prostate ba? Ingon sila. Danlak man to. Ate, karon to imo ah. Dili man to opera kung Danlak man to Silak iyalan. nito, ate Pres. Oo. Gidungan ang opera nga akong hernia, yang akong prostate di surgery para makaihe, pero dili gud mo opera nga gitang tagi Oh, surgery wala lang gyud kay prostate. para madili na ko magdagdag bagong hos. Balik ta. Balik ka. Kani, unsaon man Kani niya? ako ipaambit gulyat. Ang iyang ang pabiti ba mao ni kanang kani. Mao di ako. Di ba ka taon dumta na akong bana taon na totoo na basing makita na akong bana iya ang patyon. Tiwasan na ba? Tiwasan ba? Mao ni ang problema ba? Oh, Mao ni akong problema kay basing dumta taon niya sa nagdunggab niya tiwasan ni taon unsaon man nako adlok ko makita sila pero migaway. Ang hadlok siya makita pero migaway siya bana tungos kasigal is mata taon. Ate pre saon man ako sa kumbuhaton. Bagi ko no siya. Saon na ba? ang una na kong i-suggest niya no, kanang iyang bana ayaw patutukag mga tao. Palingiwa dayon nga tao ayaw. Katong iyang katong mag-shade siya. Dili lang ipasulob. O dili ipahubo ba? Wala pwede sa. Oh, lang Kana, ayaw. shade siya. Ayaw na Mag-shade siya. patutukag. Di ay lang hubuwa do. Di gubuon ka nimo magduko ka magtanaw sa imong kuan imong kaatwan ka. Di gid sa mo tanaw, di gid sa mga gigtutok mga tao kay nga mga tao nga nasuko ba siya kay nagisigas mata. Tinoda. Oh, unya, ang ako usad nga, usaram gud ka doktor inyong giadto. May datog nagpahiling pa mo laing doktor, especially anang naay mga kanang doktor sa Gweter, no? Kasi asa kanina kanang mga Gweter ato na sa mga doktor nga gitawag tingali gulyat og internet. Interest no bitter man. How ba sino? Dura na sinti. Lain siguro na kay interest ba tinain man to tanan dito sa kuan. Mao ba? Oh. Ay, Sa dili- luwa kay kalimutan tabis ko ilang. Dili internet kanang kuan, basin kuan gulyat basin kanang ENT. Basin. Dupilan yan dunggan kay inti man. Ayaw pa. Mga tanan nag doktor yo sa Oh. doktor ni thyroid o kaning kuan bitter. Kadtong inyong giingon nga kanang uli sila kay doktor masiga pa nilang mata. Pangitang doktor lain nga dili sigag mata aron masulban ninyo. doktor nga pikot ang mata. Oh, aron masulban ninyo problema. Apan niya ako ipaambit lang ayawat na lang mahayagan kag gamay sir. Si sinti na asawa baba. Kura. Ma'am Kura para mahayagan kag gamayhan lain. Kung ali ka dire sa Mateo 20 versikulo 34. Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata. Ug diha nakakita sila og misunod kaniya. Kani murag dili kayo igol kay wa man nabutay mong bana. Gingon buta man ring kitang balas gyud nga nakakita pero mata magud gyapon gisgutan. Ay bam, dara de bam. Endocrinologist. Oh na Ang yun. kana sa Twitter. Sa Twitter. Indo? Endocrinologist. Endokron. Ana na lang siguro. Usaran kong doktor niyong giadto, ma'am. Para akong gulyat, mas mayo inuutoy lang giadto nga doktor nga siga og mata aron magkingon ng doktor nga ay pareham tag sakit. Oh, mataga ba siya tabal? Ingon to nga. Kanila tumara dong kay baon ra man sa tag pare-pareham tag sakit. Ana to ba? Sigang mata. Usaran gud ka mata. Anya, sa mata. mingon nga. Mani mo tambal, wa mo kam ayo. Ang doktor, wa maayo. Siga pa magkatmata na ko. Be.
Wa bagi doktor bato no bitaw ni wa may doktor ba kayo dong. Ana na lang dong, no? Ana na lang kayo. Banin sa mga pag-ampo niya. Ikaw sa misis, ayaw sa dagan dayon mo kita kag doktor sa sigang mata. Wala kay ba sa pusa. Gwete na bagi makapasigas mata. Og naadyoy tao nga sigahon og mata. Pero na tingali. Ha. Kana sigag mata na may tampal na dong. Tabas. Pwede man ipatahi pagamian ba? Dapat na, Joy. Pwede kinalaki. Puyo, do, Pwede puyo. kang ilong na inisyon na sa mataas. O, lagi puyo, Jo. Balik tangkad do. Balik. Balitaan si Cora. Oh, Yeah. ana na kay og mingon ka og siga og matang doktor. Sa ko ngingon, pangita mo laing doktor sa tingalan doktoralan? Endok. Endocrinologist. Endok. Endocrinologist mo siguro. Oo, napakanta na yung daya. Ayaw mag-surrender dayon. Oh, niya katong gingon ni Goliath nga, ayaw lagi patangtang ang glasses. Oh, alam Oo. mo. Oh, ayaw lagi patangtang. Wala ingon kang manaptas ka ba yun? Ay, Goliath, Ay. nangutan ako. Kaningon na nagsigaw og mata, madapan nagmoy nga namin nga, da, nasulirap lagi ang mata. Kana sigag mata daan, kaya mao na mo sulirap. Oh, kamo oy. Suway nga ako no, panitag sigag matabam. Tama kayo nga, sulirap ang mata. Madara sulirap na nagsigaw ang daan. Lahi na sumirapan na padungos-ubos. Katoy mo gikuan, sigag mata ni sulira po. Ha? Katoy mo gikuan, sigag mata ni sulira po. Hirap lang. Huwag mo kumuha nga, diyan mo ko sa ubos na pe. Wala nating taluman naman. Ito na ko ang puzzle, tiha.